Hala ka kinsa maning anak, gwapaha oy, muramag na. Muramag na kumatos na para bang. Char. Hala bes unsa man na siyang ilong day, unsa na day? Crayon, char oy. Bayit lami siya mata day no hybrid siya day. Ubot unsay breed ani bes. Okay. Newborn patad day dili po ta mag ano ba yun. Ano lang. Hello. Wait lang. Adza, char. Okay, mo na ni. Sa Inger ni bes. Hoy, char. Ako ba si Kuan? Si katong OA bitaw sa ano? Ay, pasabog, char. Like kung naa si Inger day, naapot si katong OA bitaw na bayi. Kinsa man to siya day? Si Dirty White, char. Ay, kailangan pala ang ano? Kailangan pala ng kakampi. Wait. Dayon, sunod, char, OA. Of course, mga ambak tabayot. Okay, gitagad ko niya day, kay couple ba mi day, you know. Char. Adza, sila, sino siya si Love? It lang, bi. Hoy, kinsa maning bata diri nung saba makay ni. Ay, natagak ko bes. Hala, makumatos ta ni ron. Ay, hala. Hoy, tagdak ko, oy. Tagdak ko. Dali ikaw na day. Char. Ako na lang. Adza. Ay, natagak ko, char. Kaoi. Hala, oy, tagda lagi pod ko na, char. Tagdain. Hala, oy, hala, pasabog lagi ni. Ay, na para bang. Char. Okay. Maginahinay tabayot. Ambak day. Okay. Ay, abi man akong bangag. Char. Okay, perfect. Naglikay-likay pa ko dahil abi na akong bangag. Char. Iharam rin ang bangag. Rats. Adza, lamin silag airplane, oh. Okay, pasakya. Hala, OE. Char. Okay, day. Okay, mag-wait ta day ha. Manghuna ta bes. 1, 2, 3. Aura. Ay, char. OE. Na para bang late na talaga, Akesh. Okay, dapat day ka na mo tagbo ta 1, 2, 3, go. Oh, diba? Go. Perfect. Love it. Okay. Ambak best. Hala over. Char. Okay. Final destination. Hala. Wala pa to day. Final na gani no pero na over. 1, 2, 3. Aura. Ay! Oh my gosh. Wala pa to. Char, sige gawala best na para bang char. Okay, final na jud ni Dai as in. Hala, epal lagi ni hala, epal siya Dai. Abnormal ka? Okay. Perfect, love it. Tagak siya oh. Hoy, pagdali Dai. Char lang. Maguna ko yot. Okay. Ay! Na para bang ano to? Ay, hala na para bang natatagak na talaga tayo, ti. Okay. Do, mana siya? Hala, wa pa siya, best. Hala, yagot. Perfect. Hala, over ha. Na para bang i-jump. Perfect. Diba? Sayon naman na siya, dahil na para bang uy. As in, sayon na kay ay! Char lang. As in, day, sayon na jud kay siya, day, as in. Ay, over. Sayon na ba siya? Wala jud ko kahunat ato, day. Wala pa to. Ara, hunat to. Hunat best. Perfect, ana ba? Naoy, mag-una kog ambak. Shit. Okay, ambak. Dirita, day, kay medyo taas-taas siya. Hala, abnormal lagi. Hala, di lagi ni matuplok. Ay, hala. Tagak siya best kumatos. Dirita day dapat diri day tabambak. Hala oy abnormal unsaon day pag-ambak. Kisa may gabuhat aning dula oy na di man ta maka para bang o diri na ta ha. Ambak. Perfect, love it. Okay diri. Hunaton na day siya day kailangan siya hunat. Okay. Perfect, love it. Dapat ano. Diba like is this Tagalog. Tindiri, yatch ko. Char. Marshmallow best giunsa man nila day oy. Gitusok ang marshmallow ma'am tasog baon. Char. O may kalayo day. Okay. Love it. Day sayon na kay siya day as in. Makawalag gana char. Ay! Saman to. Uy sa kahoy man ko ni agin. Over kilang. Ay, oh, diba? Sayon na kay siya day as in. I think I'm a pro. Char OE. Dayon. Ay, ibala ko diri. Huy, dili pwede, day. Tarang bata, day. Hala, over. Hala.
Over ni tan man ko sa bata, kauwi ba? Dai na to. Arang batang hybrid ay sa may breed anak day, bulldog. Oh my gosh, ni balik ko. Pro laban. Nani balik ko day, hala over. One, ay now na day. Kabalon chamba-chamba ra to. Nagpatagak pa jud. Diba? Like, is this a gala? Okay. Mag-purple na tabas kay na para Ay! Uy! Tinira mo naman agad na para bang hindi pa ako ready noon. Na para bang okay lang na maigo ka diri? Na para bang walang nararamdaman na pain. Pain! Char. Sama na pain? Double pain? Char. Okay, sa katabas. Dayon, over. Diri tabas. Mukatkat na punta day. Diba? Adza, gwapaha, oy. Gwapa kay ba? Wala ba yung, wala siyang ngipon, day. Hala, day. So, ni day. Wa ko nahadlok ani day. Char, oi. Hindi ka kinakatakutan. Pero yung amoy, kinakatakutan ko talaga. Char, dayon, saan man ni day? Dayon, saan man ni day? Shh, baby. Bobby is sleeping. Ay, bayat. Bubuan ko ng char. Ay! Natulog gani siya, no? I know, right na natulog siya, best. Ano, daw. Adza, gwapaha, oy, hala. Ay! Over. Hala, gwapaha sa bata, oy. Kinsa maning anak, palihog ko kuha. Char. Daw, V. Adza, gwapaha, oy. Unsa man na best hybrid? Huy, abas. Unsa man yung mga, unsa man ni diri? Oy, na para bang gwapa kay ang bata, day, na para bang ano siya. Kuday, dali, day. Uy, Shudi mag-iyak. Over. Shudi mag-iyak, best. Okay. Mata siya, day. Na para bang uy, ayun, nagmata. Uy, katulog na dira. Siguro, gagabayot na para bang, sure. Sige, kailangan dito magdali, day. Dito agi, day. Kaya mo, unsa man ni, day. Slime ang guro ni. I think, slime. Kaya pagdali, day. Kaya ang bata, day. Pamati. Hala, day, na para bang, hala. Kubes, pagdali, day. Huli, ma-absent atong bata, bayot, na para bang, kaya dali, day. Hala, day! Bilis. Nagukod si auntie. Wala day, murag padulong siya day kay let's see maning bata nga naman gukod man dapat matulog raman ka bes. Okay, perfect. Okay, wait lang. Let's sugas ning bataan ni, let's sugas. Wait lang. Okay, dapat. Let's nayawa. Uy, pamati ang bata na para ba? Dapat maghinay ta unsa may kuan ani di ay. Unsa may strategy ani para makakuan ta? What will gonna be the strategy? Ay tara di ay diri pwede mo di. Hala, uy na para wake up na siya day. Ay diri di ay. Okay, diri. Okay na para bang. Hala day ang bata day kapaspas ba ani mataan ni day. Hala day wala pa day. Diri agi. Na uy pamati lagi ni ay. Dira ba to siya bata? Char, unsa ni siya? Hala day na para bang diri na lang ta mo agi. Ay, okay, pwede man diri mo agi. Galisod-lisod jud kang bayutak ka. Pakagukod pa siya nako diri na. Kuday. Pastor. Bilis bas! Ang bata. Panabangi ang bata. Agi dira. Hala di, okay tara. Wala ko ikagian doy. Ay, mukatkat siya ti. Bata ra ni siya day pero mulaban og international. Okay. Ay, kailangan di mata makaano eh. Over na talagang batang to, Tina, para bang. Okay. Dito mo agad, day, dapat magpaspas ta, day. Okay, paspas. Okay, paspas, day, pag ilads. Okay. Day, ang, huy, pagdali tawon. Okay, ang bata, na over. Ay, napifeel ko na talaga ang kalbaryo. Idayon. Wala, pag ilads. Tara. Okay, perfect. Love it.
Hoy, ayaw hilak, oy. Huyaw kay kami hilak ha. Mura, ay, sa maniti. Ay, hoy. Hoy, kabaho ba ani, oy? Char. Hoy, nahala, gilambuyog na ko day, hala, paawat. Hala. Hala mo ni ang baba sa bata. Bahuag i-atch diri, oy, char. Adsa, unsa do yung gipangkaon day, unsa maning green dye, ukal, char. Ay, gakaon siya candy dye. Crayon din ni dayang gikaon. Ala, over naman ning. Hala mo radyog sipon, char, dapat magpaspas ta bes. Kiki malanay iyang gikaon day. Unsa man yung gikaon day, candy or sabon. Gakaon siya sabon bayot na para bang ambak. Hala, over malanay manggod siya, oy. Ay, wala pa to. Ay, over. Kiday, hala, day, go lavan, day, hala, day, nalanay ang sabon, day, hala. Sa mani, oy, mura manig sabon. Char, ara din bata, oh. Saon man na mo ni diri, char. Wala another way diri, char. Okay, dapat, ala, over. Okay. Once upon a time, na para bang. Okay, hunata best, ginhawa, 3 days, char. 1, 2, 3, 4, abnormal. Okay. Ay, dapat ay maambak-ambak ti kaday, dapat ka nang kan 1, 2, 3, 4, abnormal jud ni day, oy. Okay, ready. Ay! Di siya maambak. Over. Ay, hala, over na talaga, ti. Wait lang, kay barag basa kaya akong kamot. Okay, ready. Ready for tonight, ready. Hala, over, di siya mo ambak. Ay, hala, ay nalag-ambak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eh, shit, di ka abot, day. Hala, di siya mo ambak, day. Hala, makasapot. Grabe po nang gikaon ng bata. Ano yung acid, acid kay siya anday. Oh, perfect, go. Ay, atay, uy, abnormal. Wait lang, bi mo, sandig ko, kay. Grabe na dyan. Ah, nayats po, di ba? Okay. Ayaw, ginhawa 3 days. Wala, uy, di dyan siya maabot, day, ay. Uy, abnormal. Lagi patupas ko, ha. Okay. Uy, di dyan siya maabot, hala. Uy. Hala, may pa siya, day, hala. Pwede lang ni day. Piste, oy. Okay. Focus sa goal. Focus sa goal. Perfect. Love it. Sweaty ta tonight. Ay! Okay, dapat dito magpaiguan ng green, which is kana siya. Kay gobs ni balik siya, oh. Ay mo kung gitudloan, yatch. Thank you na lang. Try lang. Ano siya bes naniun pag ambak ko. Aniun ra na bayot. Diba kadali ra. Easy ra kay na ma'am, which is ay sus, kaya iya ba ako na lim ambak. Chares over. Okay, ambak ta. Maambak, which is maambak ta dira, which is maambak ta dira ti ambak padalong og Mars. Padayon. Ay, char. Dapat to. Halahawa po dira, no. Gali ali siya best, abi siguro yung di ko kabaluan ni. Hoy, gatuo ka. Char lang. Gatuo siguro siya di ko kabaluan ni. Nakalimot ka. Gymnastic ko sa una, char. Ala, abnormal ay. Wait lang. Aray. Yacht siya. Basta mayat siya diri, okay? Yacht siya diri, bas. Nayat siya, ma'am. Dapat ako lagi mag-una. Ang mga dili gwapa, ang mga dili kagandahan dapat magpabilin. Ano ba? Di ba nagpabilin? Nagpabilin siya, best, which is pasabot di siya kagandahan. Ay! Naimurag Jolene. Wala pagdali, day.
Wala day mag-lunch na tong ay, char. Okay. Wala, ya kay day. Ay, diri ang next. Diri ang next station, char. Okay. Sa manide ribs. Hala day na ko sa sulod sa tiyan sa bata. Nako siyang sulod siyang lawas day which is na ta diri sa iyahang backbone. Diba na para bang na over ang bata day, over kay ang backbone, flat kaayo. Na ani di ang backbone? Okay. Tagahanap og bukog ring bata. Uy, na para bang bata pagi no pero awang bukog mura nag pang senior. Adza, nada in ani. Nada in ani. Which is ayun. Hala over. First trial pa to ha. Okay. Ang goal na to kay to. Okay, 1 2 3 aura. Hala. Ay. Okay. Okay. Diba? Sa'yo na kades. Very easy, very simple. Char. Kita yun. Sa man ni utot? Char. Uhaba. Uy, kabaho ba? Diyos ko ng lisbaw. Ng lisbaw, day. Okay. Gugulavan. Ipadayon. Diba? Perfect. Use this. Use this belt. Sabi mong belt, tank belt? Char. Ay. Lakabalo ko ani unsaon ni siya. Char. Okay. Drop. Anara na siya, ma'am. Isa ray gamiton ana bayot. Okay, ang next. Okay, dira. Ay, perfect. Okay, diba? Isa-isa ra na, ma'am. Ay, no, murag makalatay na maguro ko diri. Okay, makalatay na ta, day. Drop. Diba? Hoy. Nawala ang tag-balance. Char. Over. Murag kaambak na ta. Okay, diba perfect? Side na ka siya, ma'am. Diba? As in, side na kayo siya, de as in. Dayon. Usa man da. Ay! Sa to iya tong lobo. Char. Lo over. Huy na para bang the flash. Char, matunob dita ni day. Kani matunob tani para may matag the flash, diba? Okay, dagan best, dagan. Char. Chares. Balik. Okay, dagan. Just mapaspas jud tag dagan dayon, ambak. Try lang dapat maghangad ta. Okay, maghangad ta dapat. Okay, ambak best. Hangad. Ay! Pauso siya. Char. Sa maniday nawadaan maghangin. Kiday which is sa kaambakan, landing, ambak best. Abnormal. Char. Kailangan siya day magunong-hunong ta best which is ano siya day? Okay. Hangad, pahulay. Hangad, hala, abnormal. Dapat lagi mahunong ka, day. Like na mahunong kag nasa mga 2 seconds. Like, ano ba? Landing. O, si pas-pas kay siya mulupad na parabang. Okay. Ana. Oh, diba? Over. Okay, dapat strategy. Hunong, lupad. Likog balik. Abnormal! OMG, nanong tata sa destinasyon. Ang destinasyon ay nakasalalay. Okay. Awaha. Hunong. Ana ba? Okay. Which is balik sa gilid. Balik pikas. Balik diriday. Hunong sa destinasyon. Ang destinasyon, perfect. Ana ra nakasimple. Dayon. Mauna ni ang last. This is the last. Okay. I think magera. Asa ang bata? Kana? Sa mana? Okay, magera. Okay. Wala, abnormal. Ano sa to? Wala, nawala kong gun. Try na yacht, die ko die, balik.
Isok ni mga bata una para bang char. What will be gonna be the next? Okay. Tayo na yung mga bata diri. Kamu mga pasnaya mo. Pag kayong mga pasnaya. Mga, uy na ay mga baby. Okay. Which is, oh my gosh. Like, oh my gosh. Like, oh my gosh. Oh my gosh. Okay. Okay, perfect. Love it. Mga bata. Una, yung mga itom na bata na para bang napapagod. Okay na, yung mga kambal diwa. Which is, dayon. Nahurot na mo karon, manda mo na ako. You're gonna be hurot now, char. Okay, this is the last one. Perfect. Ikaw na lang isa. Naapay mga bata diri na para bang. Okay, hurot ang mga bata, okay. Muna ni ang last. Okay, perfect. Ay, unsa ni siya? This is the last. Ay! Ay, dili pa ang last. Tinapay, gera. Let's go the best. Dayon. Ay. So, maniday. Marapig baboy. Char. Dayon. Okay. Ay! Ako Uy, over. Hala, gibiyaan ko. Sa abnormal. Hala. Ikaw ba? Sa'y bala ni best. Mura magkatong makaon to bamboo. Hala, kailangan dyan ko day. Dugay-dugay man day siya day. No, abin ako. Na para bang. Okay. Bunto na ito nito. Adza. Immune siya, oh. Ito'y awad day. Hybrid jud ba yun? Usa man hap. Zombie hap. Ana gang. Char. Okay. Tungtong tadiri day. Kay para bang. Ay, go. Dapat dili ta mo hawak dai, like mo under na siya, diba? Like dito mo hawak dai, like ay. Na para bang ano 'yan? Adza. Char mayatch ko dai. Diba, layo po siya bakla yun. Ay! Kinsan na para bang kakambal ko 'yan. Who is this person na para bang ikaw yung nagmamay-ari ng forest na ito dahil nababagay sa skin mo? Deva, like is this Tagalog? Halang anong nawala man ko diri? Server top times. Hoy, wala lagi ko diri hala. Minus. Wait lang, unsa ni ko nila diri? Unsa ni ilang na para bang may bedrock dito? Ay over.